Unang adlaw sa pagpatuman usab sa number coding sa mga sakyanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, gilugakan lang una aron mahatagan og kahigayunan ang tanan nga mapahibaw. Alang sa mga Y sakyanan na ang last digit sa control number ang basihan alang makasod sa mga groceries o makasakay sa libreng transportasyon sa Dakbayan. Si Luan Mirondinas sa report. Sa giluwatang Executive Order number 2020-048-C ni Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahunchan, sugod karong adlaw Lunes, Abril 20, higpit ng ipatuman ang number coding sa mga sakyanan. Bugtong ang mga sakyanan lang kan sa mga plate number nagtapos sa odd numbers kun 1, 3, 5, 7 ug 9 ang makabiyahe karong adlaw sa Miyerkules, Biyernes ug sa Domingo sa buntag. Samtang ang mga plate numbers nga nagtapos sa even numbers sama sa 2, 4, 6, 8 ug 0 makabiyahe matag Martes, Huwebes ug Sabado ug sa Domingo sa hapon. Apan sa telephone interview, gitataw ni Police Colonel Clarito Baha, Lapu-Lapu City Police Office Director, nga gilugakan lang una nila ang pagpatuman sa executive order sa mayor tungod kay buot mismo sa mayor nga mahatagan og higayon ang tanan nga makahibaw sa bag-ong kamanduan. Sugod karon hangtod sa Miyerkules, magpahigayon lang una sila og information dissemination ngadto sa mga motorista. I received a call ni Mayor na dili sa lang i-implement ang starting today at Wednesday is information drive lang una. So tanang mga muagi dito, i-inform lang nga by Thursday na fully implemented. Kadtong nalakip sa exemptions, sama sa mga frontliners nga magdala sa ilang kaugalingong sakyanan sa pagtrabaho, may panahon pang makakuha og exemption travel. Sugod karon hangtod sa Miyerkules, pinaagi sa online application sa www.lapu-lapu.city.gov.ph/exemption request. Samtang alang sa mga Y sakyanan, ang last digit sa control number sa quarantine pass ang basihan aron tugutang makasakay sa libreng transportasyon nga gitanyag sa Dakbayan ug aron makasulod sa mga groceries. Nabantayan usab sa RTV Balitang Bisda nga mas gihigpitan na sa mga supermarkets ang mga preventive measures. Gawa sa thermal scanning ug pagpatuman sa no face mask, no entry, may mga foot bath na usab sa entrance. Apan unsaon man, kung ang mag-groceries, magdala og kaugalingong sakyanan ug wa mo takdo ang last digit sa iyang plate number sa last digit sa control number sa iyang quarantine pass. Ang imong sakyanan, number, ang imong control pass, even number. So, mo-prevail siya nga pwede ka makasod sa market or makasod ka sa mga groceries. Ang mo-prevail na to is katong last digit number nimo sa imong vehicle. Sugod karong adlaw, higpit na usab nga gidili ang pagbiyahe paingon ngadto sa Olanggo Island samtang gipatuman pa ang enhanced community quarantine. Ang mga deliveries paingon og gikan sa Olanggo Island kutob na lang sa Angasil o Bakaha sa Hilton Wharf. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisda.